Mibalik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat nga niya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Bida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Bakit ko ikaw pag-usab? Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi sud sa 45 ka milyon ka katuigan. Una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Bay, unsa na bay? Sila sa magpapa. Pulo sila nagtalikod. Dili sila matubang ako. Ha? Gitalikdan na tingali ko nila bay. Ayaw gud ana gud. Karon ang panahon nga gikinahanglan ko kay sila. Pero was lang magpakita. Ug karon nga nakita ko sila, di sila matubang. Was lagi pakitang dapit. Ngit-ngit ang palibot. Ngit-ngit? Kung mauna bay, hayan to asimian sa usa ka ngit-ngit nga lugar. Gusto kong mahibaw ug asa. Relax lang bay. Kung puno sa kahaso lang imo una, di ka makadamgo og lindot. Pulos gubot pod ang ugway klaro ang imong damgo. Relax lang. Usa ko lagi na ko pag-relax. Katugo og balik bay. Dako ng gabi eh. Hayan ang mga orasa nang gawa sa sab sila. Kinsang sila? Ang mga taong kanunay nga nagtagos kang ngit-ngit. Di ka maunay buot ipasabot bay? Sa imong damgo ba bay? Nagtago sila dapit kang ngit-ngit. Maunang wa kay makakita? Tana bay. Asa mo ta? Atos basement. Mag-unsam ta dito bay? Ato ko dito lang mga magpapa. Ay, binuang ganit debe na. Mag-unsam gud taon sa basement si papag mama nimo. Kusog nga akong vibes nila bay. Basta to sa basement. Naam sa good ang ilang mga butang dito. Aha. Kuan, ikaw na lang ka bay. Ano lang ko? Hadlo ka? Aha. Kuan bay, lainan lang ko ba? Pait kayo nang di ta makakita sa kontra. Bisag unsa pang subogaya, basta
kita lang ko og kinsa akong kontrap, okay ra gyud ko. Ikaw, gwat silang yung ka na. Ang kuna lang nahadlo ka. Tungod lang kay nakakita kong mipahiyom ka bay, wangkon lang ko. Ha? Oo. Oh, nga naman. Kisdom naman sa gina imong dagway. Wah, kon. Di lang ko ka-imagine nga nakahimo kong pahiyom. Nakahimo kong pahiyom ba? Nga ano mong gudi ay? Abi kay nag-uol ka man. Di na lang yung ka mo pahiyom bisag katsyo. Tara, taras bismin. Kuyo, kung yung kunay mo? Aron may magkapukaw na ko o kung magkinaunsa. Tara na bay. Niara ko din Anong dili man mo makadungog. Tabangi ko na kado. Tabangi ko. Wala ko ayaw. Yawi? Oh, gibilanggo ko ninyo din Gituyo ang gibatangan og rehas kang napita. Dako kayo ang kandado. Kahora para sa bata. Gusto ko na mamatay. Mamatay sa bahay mo, anak. Dili ko masugot ka mamatay ang akong anak. Dili ko talaga kay moot si Sir Servando. Kaon. Unoy ka to. Mukaon ko para sa akong anak. Dili mahimong maluya siya. Kinahanglan mo sukol ko para niya. Salamat. Nagkardoy sa anak ko. Unos may tabo na ako. Kung nanigpanganak ko, niapa ko din Dili mo pasagdan ang akong anak. Nahibaw ko. Giluwas mo si Paolo kaniadto sa gamay pa siya. Ang iyon ko ikaw karon. Luwas sa pang kinabuhi sa among anak. Haba na, Ricardo. Kaon. Kinahanglan ka. Huwag ang iyong anak. Ikaw ang gihatag sa Diyos. Nga Simon Sereneo para namo. Kaon. Diya sila. Ha? Utsa? Binuang ka di bay? Diya sila, Raji. Ma? Pa? Nahibaw mo sa kong problema. Tabangi ko ninyo. Itudlo ninyo kung hain simian. Bay, biyaan ti ka bay. Adto lang ko sa gawas. Di ko ka ginawa dili. Boss, asa man tapos yun? Murag paingo naman tayo sa Villa Mariano. Bubisita ta sa Villa Servando. Pero boss, di naman na Villa Servando karon. Villa Mariano naman. Dili. Ako'y tag-iya na napita. Bitang mga tuta dito. Kinahanglan mapahawaon ko na sa Paulo. Ihatod siya tipon tiyang mayan aron magdungan sila. Boss, mga wadya boss. Patay tadi. Sila'y patay! Kini! Boss, di po sila magwardyas gate.
Oh, dali. Ipusa na yun. Kanang wine nagbuyo diha. Oo, boss. Di sila magkabatikon, boss. May silencer ang imong pusil. Way buto nga ba mo? Salamat ka nagpakita ka. Tabangi ko, ma. Kinahanglan nga makita ko na simian. Na miligro ang among anak. Tudlu'i ko asa ilang namutangan. May kuyaw sa Villa Mariano. Paibawa sila. May nakasuod nga dautan. Usa. Simian ang akong gipangutana. Ayaw paglangan. Simian. Ni are siya sa duol. May mas importante. Dali nakasuod na sila. Dali Ma, ayaw ko biyae. Ma! Bay! Ngano ka, bay? Milakaw siya, bay. Ha? May mga dautan ko nung nagkasuod din eh. Unsa? Kadyot, akong i-check ang bata sa gate. Naputol. Bay, di ka nagtinuod ang imong ingon? Si Ninong, tawag ko siya. Hello, Ninong. I-alarma ang mga tao. May nakasud. Bye. Ano may diretso ka manandayon, Paulo? Wa pa kahit siguro og may nakasuod ba yun? No, wa na. May tingog ng alarm. Boss, nakamatikod sila, boss. Dali, animal. Dali, sibuk. Dali, maabtan ta. O Senone, Alarm sa Villa. nakadungog ka. Nakadungog ko kay kanini. Kung mauna, posible makadungog sila kung musinggit kong maghimog kasaba din eh. Gusto akay kami. Ayaw malungog. Pero kung doa ka sa taas nili. Unsa to? Kung masinggit ko din eh. O may tao sa basement, pwede makadungog. Pero kung doon sa taas sa villa, dili. Oo. Kung mauna, mamasin ko kanunay. Mamasin ko makauna-una si Paulo nga maato kanunay sa basement. Sama siya pagabuhaton. Yun na, si Raji. Husto, si Raji. May oras nga naa siya sa basement aron mag-practice. Husto, kada mga orasa, kinala maghimo ko kasaba din. Patay si Santos. Nagduda ko og buhi pabasab si Ohos. Gano bang wa man dahil kumusanong. Dahil gisultihan ko ni Mama. Unsa? Ayaw basulay mong kaugalingon, bay. Di biadugay. Kadyot rabi ka ito. Di gyapon ng kaabot. Padyaga siya. Ha? Gitsa? Kinsa pa. Way lang naghimo eh. Si Servando de Dios. Nakuha na niya Smian. Unsa pa may ang gusto? Ang kamatayon ni Paulo. Nahibaw ko nila. Gusto kong makigatubang kang Servando de Dios. Aron personal ko siyang mapangutana. Kung hain ug unsay nahitabo kami yan. Dili siya mulunga hangtod nga dili ka makuha, Paulo. Nagkalasan sab kita. Di na kanimahimo. Maghatod na sabtaan ni pa. Sila ra ang muhatod. Si Martin, atong hangyoon nga siya ang muhatod sa mga patayng lawas. Ano? Abi ko, usaray patay. Milagro na lang ang paabuton kaniya. Misurrender na ang mga doktor. Peligro sab og tandugon siya og ibiyahe. Maayo untay kung may eroplano pa din eh. Oh.
Hello? Okay. Daan ko na kanang gipaabot. Sa nakita kong iyang samat. Bye. Pa? Patay na si Ojos. Managsama ang ilang igo ni Santos. Wa kyud mo sipyat si Servando de Dios. Hingigo lagi kayo na siya pa. Tana, Raji. Mabalik tas basement. Kinalang ikasulti ko sa papag, mama. Kinalang nga matultulan ko hain dad asmian. Uy! Kumusta, Martin? Si Sir Servando? Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orong! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Recording technician Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.